katrabante sa market office, perting soyop mga kabombo. Perting makadag soyop po, murag hinangol, murag wa na ugma, murag soyop tamas ginawa. Gi-reverse pag maayo, grabe ha makadag utong tasig utong murag anad gyud sa niyopay ning tawhana. Unsa may purpose nga suyupan na gyud na? Gamay pag sweldo, suyupan pa kamahal ang shabu. Mahal gamay kayo tag 200 ang sachet. Nya imo jud tipakan imo sweldo para ipait og shabu para imo isuyop. Amawa yung tawanan na pagkauaw lang. Di lalim sudlon. Ang trabaho diha sa City Hall, giusikan lang. Kamayo na nga nakapwesto na ka sa market office, gisuyupan pa yun nimo. Ang nag-video ani, unsa man kanang appealing soyop or wala. Kaya nabang siya sud sa maong lugar. So gabi ang mag-soyop po, gi-reverse pag maayo. Pag humag, balik na po. Grabe ang mag-soyop po. Gi-reverse pag maayo ba mo na soyop nga all night long hasta